Guys, unexpected guys. Amo ni siya among kanon unta. Mao taw ring manuka ang among latan karon ipakuan. Pila gani ka kilo biyan? Duhag tunga. Duhag to nga. Unsay mo kasulti? Anong nadala nimo ni? Idala na ko ni kasi si Robert nangala og mga ang manok. Biya imong mama kabalo ba biyan nga kuan? Nangitlog mo na gway ni. Di ba da ka nangitlog? Kadhan mo din nino ko. Akong putik palit ay patok. Pero biyan yung ka nangitlog. Nangitlog, naglumlom dayong gikaog iring. Ay, nangitlog na ikunol taon ni siya guys. Mo ni siya kitong gipasalig niya sa una namo nga maglata taon siya manok. Idako na jud. Unya, pag-abot mo dito wala maihaw kay dadakpan. Ay dili. Wala pa nang Dili, nakabuhi. Idlas. Di ba nakabuhi? Idlas. Kuanan dyan na ron. Ikaduha na mong adto, nangitlog na po kuno. Karon iyan na yung nadala kay ang itlog kuno. Agay. Ang itlog gikaon og iring. Munang amo ni siyang sure ka ngalatan na to ronday. Bilataan na jud laman kay sige magkapangita ang mga Tagas may count gan. Among plano Friday pa magunilatan pero usama ni nga nadala naman ni Mubyan. Ato naman ni ko Mubyan nala. Sige nong. Yatap na jud Yatap. Guys, desisyonan ato ni guys. Sige. Desisyonan. Bakalupad na. Sige. Pre Nya, usa man na? Ihawan na na? Or Friday na na? Oy man kani kaayo nya kay Konsensya pa rin ka ha? Biyernes na naman. Sulod ras kuro. Pero, luoy na gini siya. Sa balay guys. Makanuloy ba guys? Diyan sa man nga. Imo naman nagpet. Ha? Imo naman nagpet. Kanila naman to ni Vivian. Ala bitaw kay di naman dai ka makatrabaho diri. Sige guys, kanang amo taon ning isud-an, amo ni ihawon karon or Friday. Okay? Wala, 16 ba yun? 16 ba yun?